Milk tea kada Sabado. Palit dari laag dadto. Ahiya ra magtigom. Hinig na ay sobra. Ang ending, wale. Karong panahon sa krisis, natun-an nato ang mga mas importante na mga butang. Ibabaw sa dili nato kailangan. Ang abi nato sa unang lisod magtipid karon kaya raman di ay. Oops. Ayun na. Kanira. Sa milabay na duha ka bulan, wala na to nabantayan nga di raman day kayo i-enjoy ang kinabuhi. Nga dili mo sabay sa uso, ug wala na kay ko'y gakabantayan karon sa social media nga ga-expose sa ilang ego mamaagi sa gadget nga ilang ginagamit, sa nina nga ilang ginasuot.